Hi ka mga hello guys! Welcome back to my channel, Alma Joy Vlog. Human namin nag-photoshoot dito sa Higuluan River. So pagpauli na mo guys, nag-continue lang gihapon ta guys sa pag-vlogging. So mao ni guys, nalabyan na mo ang Makinas River is beautiful sad kaayo ang view. Ug sa dihang nalabyan na sad namo ang Barangay Imelda nga napakadaghan kaadyo nga mga kalalaing variety sa kaladyum. Butanduay. Wow, very beautiful Barangay Makinhas. Kay naa siya sa tunga sa bukid. Pagkalinduta. Mao ni guys ang among kalaagan without mga kabakahan. Samo ko na nay kabakahan oy. Mga jug tubig, mga jug unsa pa dinha, mga gigutom, mga unsa pa dito sa mga paingon na may pero nag-spell ko ang ongoing video gyapon may kay murag di may kamupon sa nature nga arang bugnawa pag-abot ani sa syudad init wa man din nga ano kanang san uro bagyo Gabon. bagyo bugnaw ka kuan ba day dinhi ano ka daghan pang forest ang gani sa baybay kuan pa baga pa og kuan kana lasang patak nga to sa uban nga mga muadto na punta sa lain berto kanang sa tadapit nga kuan lugar Suwak bukid. o kanang baryo o sa kakat kun obi ay katong na ay kuan dito kanang dapat pa kanang mura na ispili oh Sa? nagbaw gud tagtan-os bukid diri check right Pamutusan Bridge. So, Pamutusan Bridge. Wow! Nagkuan mi, nag-tour. Upam. Ay pa ni Adel. Oy, nang mukas na si mother sa itang kinaypay. Pinauga na. Bali-bali. Oo, unsa man ang basig na tinda ni ate. Oo, basig tinda ni nila. Betong tanan. Wala na. O siguro tinda ni nila. O kanay, wow. Hindi ta. Hindi ta. Oh, nindot na imong anak kanang marble. Tinda ng inyong tanong? Nakakita mi og daghang kaladyum. Daka ba kaladyum is over here, daghan. Ay kanindot sa ilang mga kaladyum. Aw kanang marble ni nga ano. Saan man pagbuhi ay malata man ni gabot sa amo. Unsa may range nga nila price? Kinabaratuhan. Kinabaratuhan. Oh, kinabaratuhan. 500. Sus di pud din ng 500 oy usa ka. Una kinabaratuhan ra. Ang 500 siya. Toto ako na. Mao na 2,000. 2,200. 200. Nana siya isa. 2,200 ko nun eh. Ate! Aw naman di sa alder mo na eh. Di ba ta ka-afford ate oy? Kay, nay aho di man mi katigo mag 750. 750. Kanang usa ni siya nga kuan? Kanina. Kani usa kana. Red and Red and pero 500. pila man sada? 500. Unya, kung mupalit ni nga na unsa man na pag Yato ni bitang diri kanang. Kung mupalit ni nga na unsa man na namo kon? Christmas lang. May ito sa mga Mata mo nang amuha, oy! So, di na awanan. Sabi na ang gamay pagkaya. Daon. James. Sige din ka pa sa. Mo na yung kita ko. Tanan ba nga kanang kaladyumay? Kaladyumay na siya nga ko ano?
pulis na. Oh, like Nag-vlog or ko. mga Tanan group sa Kalagyo. Hindi mga part, may nagkakita ko nga. Ganito, dili. Isang tagabay, baby, huwag mo nakasabot. Tinuuli ay. Nagsuroy-suroy raw ang gulo eh. O makato, o mauna yung gipos. nag-dormant naman siya, wa na siya, pero mutuho ra na siya. September, August, mabalik na. Nagtugod na siya. O, mau bitaw na si Jagi, kwan, pero, pero kwan ra na si Jano, kanang, katurang, at sa ato ra ba? Oo. Mo na common sa ato. Common. Pinanay na ko. Mao. Kwan na sa palitik. Kanila dito. Ayaw, 60 plus variety na yan. Ing ani nga kwan kaladyo. Wala. Kalagyo. Kaladyo ra kung hindi mo naganahan. Ako man yung hindi man. Tungod sa ida bang kanindot sa tanaw sa idang dahon. Murag ma-attract ang tao mo palit. Ito'y ako yung ano kada ka Hindi pa lang. Pero kung na pang bag, Okay na to. Awat. kanina na may mga namatay din. Pero mo tubo na siya. Kinahanglan ba na sila dili jud kanang kuan kay ang iyang step kanang o ang iyang unod dili siya jud palawman o Asa sila? siya iyang bal. Ako naman sa kilaw mo na siya. Isa, dali. Dukong mo na tutupin. Ako naman maglibog na tag unsay akong paliton. Ano yung mugabe ito kuha ni ay? Ama tukan. Amo na siya 450. Bila na? 450. Mga nang bitaw mag-green spider. Green Mahal, spider. mahal mo lagi. One man kanang indiman unya Online man ito. indiman pagkahuman inay ang supply ingana ang business. Ang mga spider plants na niya, mahal man ang palit. Wala oy mabilin ko Karisan. Sa may ato palito na ni. Ano yun? Red spider. Sa man ang daghan. Katong na inanay ko kung di ko na ito. Kay milikod. Ay, violet eh. Usa na siya mabula ka violet. Ka violet pa. Aray diri. Ay, violet sa atbang. Usa na siya nang Pila bula pa ka ba violet siya? sa atbang. Di pa balik. Di pabalik yan. 3-8 ako palitan. Pasaha ko naman. Di pabalik yan. Palit lang. Not for sale. Mga US na ay parang Ay man, ang bukas. Ang katong nahinda sa metro sa gawas kanang diri sa ano ay Ulay na puno ng inaw. Ha? job. Dito sila. Sana ay nai. Kasi Naku, ang ganda ng bahay. Lain bitaw na siya. Nagbilang ko na yan. magsugod na siya sa Ay, na. mature na magawas. Usa nga ani niya? Amor gyud.
Kanin sa drink. Gamay naman, may kilang ko. Lisod ka ba ng entertain? Gadi palitan? Yung isa lang sa bang nga violet o bulak. Nabuhi na ni. Ba? Ibang muna sa kasagutan. Mura man na kanang pigok-pigok. Ha? Ito din eh. Oh, pamilyar na siya kaya pigok-pigok like violet man kanang kay no dark. Dili rin sa madagdag iya bulak. Sa kadlaw ra po siya. Sir Pagla. Inyo na tanong. Oh, pwede na. Mura man. Kanang kating. Pigok-pigok ko, ito lang ito. Color lang eh. Mura. Kapila man nga ni sir. Hindi ba siya? Are. Hindi siya. Wala yung 800. Ano dito to? Ano ay nino ba? Huli. One man ni. Bloody, man bloody. Ini bloody. Red Emperor. Red Emperor. Kato, pila to itong gagmay? Mana na Red Emperor? Kanang magagmay gud ako lang sa. Lagi man. Empress na ang pink. Oo, kani. Morning pink pink. Wala na pink ang Empress. Ano siya? Na siya. Paguro po dito nalit na ako sa Palawan. Palawan ba ka? Bubay nga po dito ng Chindis. Google ka ra? Ah, okay. Nag-fursing pa na. Uy, unsa may kalahian na? Anong yellow man na? Kani po Unsay nga ni ana? Miss Muppet. Miss Muppet? Kani Red Leopard na. Leopard. Kani fireworks. Nga nagidi ada. Nga na rin na kulot-kulot. Oh my God. Kadaghana diri guys. Kwarta rin may ato. Butterfly. Mabuwang ng dahon na niya mo. Oo. Mura na siya butterfly. Gising. Buwang na tayo. Oy, lokal na lang atong paliton ani. Matag pangandam nagbagbag ra matag. Sprinkling. Pink po nito niya. Wow, kanindot. Nindot na naghay nindot god. Green butterfly. Mm. Kani pink cloud. Pink cloud na local. Basta guys, pastilan na Ayo no. na-memorize na niya ang iyang mga Daghanag mga nga Dragon Heart, Pink beauty. Pink Beauty, Sweet Carolina. oh Sweet Carolina. Tanong ko Kani ah, siya kanang mo. Daydreaming. Hmm. Daydreaming. 500 po na. Ang gamay. Buwang na siya. Buwang na. Kataw. Uy, kalag. Kani twist and shout. Buwang taon sa santo. Ito mo? Ragdaon sa tangkol. Oh. Ito adaghan. Wala na. Huwag na yung lusong. Di pang guwa ra ba ni Dja? Gamay ra mo paliton. Ano siya? Twist and shout. Mura siya. Ah, Sa daon sa santo. oh bitaw burog dahon sa santol. Diha may aho ana oy namatay man pud. Sus di man di ay pa uwanan. Diyos ko day. Nga, ang among gusto ra ba kay pauwanan kay aron mo nindot, aron maka vitamins. Oo, ma-shiny. Eh, dili man day pwede pauwanan ning mga ani nga klase nga kaladyum. Dire na sa inawanan mo yun. Oh, na joy uwan. Oh, Kani siya. nananong koy marble. Unsa man? Mao na siya diha kare. Lahi ko siya. Ano ito ang iya? Sa may ato. Dublikanan ni nga dili pa kuan. Dili niya white tea. Kare nindot eh. Yung white tea siya. Oh, bitaw no. Sa daghanag tanaw. Eh, mangita naman may nga makakantiga draming 500.
Pila ni 150. Tapos Masa na siya? Bit-bita na. Bilis, 100. buhi mo kami. Tumali. Kampini. Araw, kanang green. Sini, sini. Kare? Ah, kare. Udah ko asa man ang isang. Green na siya. Oh, hindot ko. Rapon eh. Wow, 100. Ay, takong dahon. Pila na na. Kamatay. Di mo jud ko sure kung nga kuan. So now I know na. Dili di ay siya. Dili Ano pa. ba pwede? Uwanan. Okay ra Ayo. sa dinay na. Kanang uwan lang ba na? Dinay. Pero Mo lagi kay mo bitaw nga matay ako. ang heavy rain na kay. Sige pagbubo kada adlaw Oh, mo. mana siya og kani ah. Jadi po na siya pinitan ko rin. Kare. Lahi na siya. Kamera Oh, maura. Oh, banan ang kani. Maunang Caroline Wharton na. Pila po na. Ya pila naman na tanan 500 po na. Oh. Pwede mga yugating sa ito. Pwede man, pwede. Itong violet. Kapin ang mga. Ito ba nitong violet? Oo, naikat At bag. na. Kuha lang ko. Para batay imo radio. Ito lang pakapin. Suwayag tanong. Kuha lang ko. Okay guys, human namin nakapalit namin, nakapangadyo namin og bulaklak. Si Ate Hilin hili ka jud og flowering plant. Mag-sign off nami guys kay gipanggutom nami. Oh, sige. Magbabay nami. Okay, bye-bye. See you on my next video. Katong wa pa naka-subscribe sa Almajoy Vlog, palihog na og pindot sa subscribe o pindutan na sad ang bell button para pirmi mo updated sa among mga umaabot pa nga mga video kay naa pa mi daghang plano nga magsuroy-suroy dinhi sa sakop sa syudad sa Baybay. Okay, see you on my next video. Bye-bye. Sige na ate. Bye on my next see you in our next laag. Laagan girls. Okay.